Yun ay nangutana kung unsay kahulugan sa iyahang damgo. Ato siyang taguan sa pangalan nga G. Matod pa niya, pwede magpahubad sa akong dam nga adlaw daw to nako niya regaluhan man ko ang dako nga revolto sa Mama Mary sa akong lolo sa akong pinkanan. Salamat. Matod pa ni Professor Swami na kung magdamgo kag revolto nagkahulugan sa panagbulag sa managkuyan at sawa o mana. Panrevolto gani sa Santa o Santos o sa imong gipakabathala nagkahulugan kini sa kalampusan sa imong mga tinguha o muosbaw ang imong panginabuhi. Makapasar katong niapil sa pasulit sa bar o board exam. Kung doon na kamoy mga damo nga gusto ninyong mahibawan ng kahulugan, i-comment lang sa ubos. Kung wala pa ka makafollow, basin o di na ito magkita. Amping kanunay.